Nadugangan na sab ang ihap sa mga nakala sa coronavirus disease sa Dumaguete City, Negros Oriental. Kinihuman mipanaw ang 68 anyos nga lalaking meat vendor sa merkado publiko sa syudad. Aduna na daang gihambing nga laing balatian ang namatay gawas nga nagpositibo kini sa COVID-19. Subay niini, unsi na ang mga mitaliwan sa lalawigan gikan sa 184 nga kinatibuk ang mga nasakit sa COVID-19. Adunay 129 total recoveries ug 44 pa ang active cases. Apan masaligon si Mayor Felipe Antonio Remolyo nga tukma ang ilang gisubay nga direksyon sa pagbuntog sa maong sakit. Iya lang gikasubo nga misaka gayud ang mga nasakit tungod sa mga kumbira ug mga tapok-tapok sa pagsaulog sa Pasko. Maong gikanselar na sa syudad ang tinuig nga fireworks display sa Rizal Boulevard atol sa New Year's Eve. Padayon niyang awhag sa mga malupyo nga sundon ang tanang mga protocols aron dili na mukuyana pa ang infection sa COVID-19. Labaw sa tanan nang hinaot si Remolyo nga di na madugangan pa ang mga nakalas.